salamat kay sa Ginoo noon niya kahapon sa na oras alas 12 mata. Salamat kay sa Ginoo nga human sa celebration sa ato ang birthday. Ato na daw say magabuhaton nato pag dawat sa bautismo sa tubig. So before na nato buhaton, ato sang ipasabot kung anong kinahanglan na siya. O nganong dapat yun mo dawat o mo himo yun ni anang bautismo sa tubig. But before ana, mag-awit sa tagluman ng sunod nga awit. And human sa pang awit, akong ihatag ni lalay ang pag-ampo sa pag-apply sa ato ang buhaton karon. Atong awit ito, Holy Spirit. Come, Holy Spirit, fall on me now. I need your anointing, come in your power. I love you, Holy Spirit, you're captivating my soul. And every day I grow to love you more. I'm Holy Spirit, fall on me now. I need your anointing, come in your power. I love you, Holy Spirit, you're captivating my soul. And every day I grow to love you more. I'm reaching for your heart, you hold my life in your hands, drawing me closer to you. I feel your power in you, nothing compared to this place, where I can see you face to face. I worship you in spirit and in truth. I'm reaching for your heart, you hold my life in your hands, drawing me closer to you. I feel your power in you, nothing compared to this place, where I can see you face to face. I worship you in spirit and in truth. I worship you in spirit and in truth. Yes, Lord, labing gamhanan ka, God. Salamat, Lord God, sa kahigayunan na usab, Lord, na imong gihatag karon kanamo, Lord God, nga karong takna, Lord God, among paghahimuon, Lord God, ang bautismo sa tubig, Lord God. Ikaw gid magapanalangin, Lord, sa pulong, Lord God, amo gayong masabtan, Lord God, ang unsang katuyuan, Lord God, sa pagdawat sa bautismo sa tubig, Lord God. Ug labaw sa tanan, Lord, masabtan gayud sa binuhat, Lord, nga mudawat karon, Lord God, ang unsa gayud katuyuan ni ana, Lord God, sa among mga kinabuhi, Lord, isip isa ka Kristohanon, Lord God. Lord, ikaw gayud mga magapanalangin karong taknaalan na namong tanan, Lord God, nga amo gayong masabtan tanan, Lord God, ang mga kinabuhi, Lord God, labi na gyud sa pagdawat sa bautismo sa tubig, Lord God. Ganing tanan, Lord God, among pasalamatan, among ibalik ang dugong himaya dinha kanimo sa ngalan ni Kristo Jesus. Amen. Amen. Praise God. Ato sang prayawan na tumuhay nga Dios, ato i-celebrate ang ato ang celebration karon sa pagdawat sa tubig. So ato sa awitan na Ginoo, ato awitan na karon ang adlaw sa Dios. Manindog siguro. Praise God. Karon ang adlaw sa Dios. Karon ang adlaw sa pagdaygo pagsimba. Ibayaw ang atong kamot. Karon ang adlaw sa Dios. Karon ang adlaw sa pagdaygo pagsimba. Ibayaw Ang atong kamot. Mulokso mo sayaw, musinggit og maghudya.
Malaan Daigon ko ikaw, O Diyos na labing kapanan, matukoy ka sa among pagsimba. O Diyos na may kausaban, hangtod sa kahangturan. Daigon ko ikaw, saway katapusan. karon ang adlaw sa Diyos, karon ang adlaw sa pagdaigong pagsimba, ibayaw Ang atong kamot, mulokso, musayaw, musinggit ug maghudyaw, malaan gamhanan ang Dios. Daigon ko ikaw, o Dios nga labing gamhanan, magtuboy ka sa among pagsimba. O Dios naway kausaban, hangtod sa kahangturan. Daigon ko ikaw, saway katapusan. Daigon ko ikaw, o Dios nga labing gamhanan, magtuboy ka sa among pagsimba. O Diyos naway kausaban, hangtod sa kahangturan. Daigon ko ikaw, saway katapusan. daigon ka, Ug awitan ka, O Diyos, nagamanan. Simbahon ka, ug mayahon ka, hangtod sa kahangturan. Ikaw ang mangayan, among pagaluda. ikaw ang Diyos, hangtod sa kahangturan. Wala lain pa among pasalamatan. O Diyos, ikaw ra, magpasalamat kami kanimo. Ginoong Hesukristo, pagkamaayo mo. Anikaning kalibutan, aron kami may kaluwasan. Angayal ka nga pasidunggan, dili gyud kabayran ang kaayo mo. Dili mahitopngan ang kaanyag mo. Ginoong Diyos nga labing gamhanan, labaw ka sa tanan. Angayan ka nga pasalamatan. Dawata ang among
hangpit. Ikaw ra Ginoo ang gamhanan. Sansanon sa nabaw ka sa tanan. Ikaw ang nagmugna niining langit ug yuta. Ang bantog rang Ginoo ikaw ra. Ginoo ikaw rang kaluwasan. Ikaw ang dalan ug ang kamatuoran. Walay lain nga handumon kundi ikaw ra. Tinuod Ginoo ikaw ra. Ang tanang Di mo magadaig diha ka nimo. Ang tanang dila magasugid nga ikaw Jesus. Ang tanang lumad magaluhod sa imong kahalangdon. O Diyos sa katribuhan ug sa kanasuran, simbahon ka sa walay katapusan. Ang tanang tribo magadaig diha ka nimo. Ang tanang dila magasugid nga ikaw Jesus. Ang tanang lumad magaluhod sa imong kahalangdon. O Diyos sa katribuhan o sa kanasuran, simbahon ka sa walay katapusan. O Diyos sa katribuhan ug sa kanasuran, simbahon ka sa walay katapusan. Oh, we praise the name of Jesus. Oh, hallelujah, Lord. Nalay kong Diyos, pangay kang halaran, Ginoo. Simbahon sa walay katapusan. Hallelujah, Jesus. We thank you, Lord. We praise your name, Jesus. Yes, Lord, salamat kayo Diyos sa inyong kahapon, Lord. Salamat kay Ginoo. Kay ikaw kay Lord, nagahatag ka namong Ginoo kagawasan Diyos na magahimo rin nga muna ng lahat. Salamat Lord sa duha ka selebrasyon karon nga takna Ginoo sa birthday sa Lord sa paglubong na sa tuwing pagpakatao sa pag-usab Lord nga sa Espiritu God. Salamat Lord nga gini nga bulhaton padayon kay Lord ang balang Espiritu Ginoo pagpaglihok Lord, magadihog Lord sa matag-usa. Ayong balang Espiritu Dios magapaglihok Lord, ug ginasayod kami Lord. Kay ikaw ginawa ni Agil sa mong taliwala ugan. Sa Lord padayon ka Ginoo nga magapaglihok sa iyong balang Espiritu Dios sa matag-usa. Yung man Lord dili nga palibot o Dios sa iyong balang Espiritu Lord magapaglihok usab. Lord among gitugyan kanimo Dios kini nga bulhaton ang amo ginong paminaw Lord sa imong mensahe o Dios mahitungod ining bautismo sa tubig ugad. Aron Lord basabtan na mo ginanong Lord nga mo dawat o ngano nga Lord nga amo bini kinahanglan dawaton Lord ang bautismo sa tubig ugad. Lord hatagi kaalam o kahibalo Dios sa imong alagad nga magabatbat sa mensahe o ka makatawhan o Dios imo Ginoong hatagan Lord sa kaalam o Dios nga langit ko nga mosabot Ginoo kasing-kasing Lord nga madinawaton Lord sa mga pulong o Diyos kang nga kautuhon o God. Salamat Lord
sa imong Ginoong lihok sa matag usa, imong Lord sa imong alagad nga magawat bat sa mensahe, imong Lord sa mga pulong Ginoo nga pag-ambitan karon ug God. Tinaw ug klaro Lord ug makahatag gid kanamo Ginoo kadasig Lord nga amo kay kining dawaton o Dios nga nasabtan namo Ginoo kung unsa kini Lord nga buluhaton Ginoo nga among gidawat ug amo Ginoo ikinabuhi o Dios samtang kami Lord magapadayon sa pagkinabuhi ang kalibutan na Lord samtang kami buhi o Dios ining kalibutan na ugan. Kini nga buluhaton Lord sa pagdawat Lord sa bautismo sa tubig Ginoo. Masabtan na mo klaro Lord di lamang sa modawat karon kundi Lord sa mga katawhan nga nagapamati karong takna o Dios pun-a sa imong gihog sa ibalang espiritu Lord ang mga pulong nga amo masabtan ng klaro o Dios kung sa di ay Ginoo ang rason o kung sa Ginoo hinungdan o kung sa buot Ginoo ipasabot ni ning bautismo sa tubig ug Lord among gitugyan ang magisalig kanimo ang tanan ug among gibalik kanimo ang tanang pagpasalamat Lord tanang dungog ug himaya Ginoo diha lamang gayud kanimo sa ngalan ni Kristo Jesus amen ug amen. Praise God. Maayo